Mga kaigsunan, usab kamalipay nga pagpakituon alang kanatong tanan. Welcome sa atong Sabbath School lesson ini matahong takna sa gabi sa Martes. And today is July 7, 2020. Naanausab kita sa bag-ong subtopic sa atong lection karon ug ang uluhan niini is change lives makes a difference. Ang nausab nga mga kinabuhi magahatag gayud og kalahian. Apan sa dili pa kita magapadayon sa unahan, buot mo na akong hangyoon alang sa usa ka pagampo. Langitong yung Diyos, niningatak na sa kagabihon, among ginahangyo, nga ikaw magkapakiguban sa among pagtuon karon. Puna kami sa langiton nga kahibalo, o ginaot nga mabatnan usab namo ang kaisog, ang kadasig, o ang inspirasyon nga gipakita kaniadto sa imong mga apostoles. Dawata kami nga mga pinasaylo, o kinitanan among ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. So niningatak na sa kagabihon, ang atong subtopic sa Sabbath School lesson is gi-refer o gibase kini siya sa narrative nga makita dinhi sa Buhat Kapitulo 4, mga bersikulo 1 ngadto sa 22 mga kaigsunan. Pero taas naman ni kung ato gyud ning huton og basa, tugutin na lang ko ninyo sa pagsugod unya diri sa verses 13 to 20. Kung imo tanawon ang background niini kasugilanon, human nga of course na empower sila pinaagi sa gasa sa balang espiritu, ang mga apostoles niya ng panahona nakabaton og daghan nga mga sumusunod. Dunay daghan nga mga nagabautismuhan, dunay daghan nga mga nadala dinha sa tiilan sa atong Ginoo, di ba? Dili lang ginatos, dili lang pipila ka mga individual, apan ang Biblia naghatag og record nga bisan gani sa usa ka adlaw they were able to baptize 3,000 converts. And the next day thousands of people are again being converted to the truth. Og tungod niini nga growth, tungod niini nga mga successes sa early Christian kaniadto mga kaigsunan, nahimo kini nga threat dinha sa influence sa mga religious leaders. Tungod kay nakita nila nga daghan na sa mga katawhan karon ang mas nagahatag og atensyon, naga-subscribe sa mga mensahe nga ginasulti kanila gikan niini mga ultimo o mga ordinaryo lang nga mga tawo. Now, kini nga mga religious leaders, of course, na sila obsession sa pagkontrol sa mga individual, gusto nila nga i-retain ang ilang influence, apan daw sa nahimong wala na kini epekto tungod kay mas daghan naman ang nahatak nga crowd sa mga apostoles. Tungod niini nga sitwasyon, gigamit nila ang ilang nga mga influences. Doon ay pipila ka mga harassment nga na-experiensyahan sa mga apostoles, doon ay pipila ka mga pagpangabuso, doon ay pipila ka mga intimidations, mga pagpanghadlok para lang yun nga dili na nila ipadayon ang pagmantala sa mga balita. Apan ang wala nila na anticipate tungod kay the more nga ilang gina-intimidate, the more nga ilang ginalisod-lisod ang mga apostoles, mas nisamot na hinuon ang ilang kadasig o ang ilang nga kainit sa pagmantala sa mga balita mga kaigsunan. Hangtod nga kung imo tanawon dinhi sa verses 13 to 20, mao kini nahitabo. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated and untrained men, they marveled and they realized that they had been with Jesus. Sa diha nga nakita nilang kaisog ni Pedro ug ni Juan, di ba? Silang tanan nahibulong labi na tungod kay nahibaw-an nila nga kini mga tawhana uneducated man ni, mga untrained man ni, nganong na sila ingon ani nga guts, nganong na sila ingon ani nga kaisog. Kung imong tanawon si Pedro ug si Juan sa wala pa sila na transform, sa wala pa na usab ang ilang kinabuhi, di ba sama nato, do na pud sila daghan nga mga flows, do na pud sila daghan nga mga kaluyahon. Si Pedro usa ka tawo nga madali-dalion, usa ka tawo nga gusto lang yun niya nga ang attention naa lang yun sa iya, usa kini ka tawo nga pabida. Samtang kini si James o si John gina-consider gani sila nga mga sons of thunder. Budi pasabot po nini mga kaigsunan ang ilang nga temper dili ingon ana kasabdod dili ni sila mild and meek kaniadto nga mga tawo, dali sila masuko, dali sila saputon, mga katawhan kini nga dili nimo basta-basta mahistoryahan. Apan sa diha nga gitugutan nila nga ang kabaguhan gikan kang Kristo mahatag sa ilang kinabuhi, makita nato kung unsa na sila ka malumong nga mga tawo. Apan maisugon sila sa pagmantala sa mga balita. Ang ilang kaisog dili against para sa pipila ka mga physical nga mga kaaway, kundi para sa espirituhanon nga mga kaaway. Wala sila gikahadlukan bisan pa man sa klase sa audience nga naa sila. Tungod kay ang ilaha dili nila pwede nga taguon, dili sila makontento may tungod sa pagtago lang sa mga mensahe nga ilang nadunggan kaniadto, kundi na sila sense of mission mga kaigsunan nga ipahat gayud kini nila ngadto sa uban. Ang nakapahibulong pagyud sa mga Sanhedrin o pipila ka mga religious leaders kaniadto tungod kay very unlikely nga kini nga mga tawo magahatag og mensahe tungod kay untrained, Can you imagine mga ordinary naman sila nga mga mangingisda, mga katawhan kini sila nga very common raman ang ilang status sa kinabuhi, pero kung makasulti sila beyond refute, dili pwede siya i-dispute, dili siya pwede nga madebate tungod kay kamatuoran naman yun ang ilang ginasulti mga kaigsuonan.
Of course, na-realize nila later nga kini nga mga individual kauban di ay ni Jesus kaniadto sa iyang earthly ministry. Usa-usab kini ka pagpamalandong nga dapat nato himuon mga kaigsunan. Yes, kini nga mga tawo wala sila nag-graduate gikan sa mga seminaries o uban nga mga colleges o mga theological schools. Wala nato gina-undermine no ang pagbaton og mga degree para nga mas mo improve pa ta sa atong pagministeryo. Gani gikinahanglan usab kana sa church aron nga mapalig-on pagyud ang atong nga iglesia sa katapusan nga mga panahon. Pero dili pud nato unaw-unahon at the same time nga ang dunay katungod lang gyud nga magbinsay sa mga balita, mura bitaw ang pagmantala sa may balita naka-confine lang gyud sa mga individual nga dunay degree para niining pipila ka mga ministerial courses. Dili na mao mga kaigsunan. Gani on the contrary sa katapusan nga mga panahon ng Spirit of Prophecy dunay daghan nga mga komentary, dunay daghan nga mga statement nga nagaingon nga sa katapusan nga mga panahon ang mga anak sa Dios nga mga lalaki ug babaye regardless sa kamubo sa ilang educational attainment mao kini sila ang mutapos sa buhat nga gihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan. So sa tawhanon magud nato usahay nga pag-estima o pag-assess makita magud nato nga kung halimbawa ang usa ka nagatindog dinha sa pulpito, ordinaryo lang nga tawo, wala ingon ana gyud nga mga high-end nga mga background sa kinabuhi usay gina-undermine nato ang mga butang nga ilang ginasulti. Pero dili unta na mao ang attitude nga atong ipakita mga kaigsunan tungod kay ordinaryo man o di ba high profile man ang usa ka individual basta kung siya gamito na sa Ginoo matingalan na lang ta sa klase sa kalidad sa pulong o sa mensahe nga nagagula gikan sa iyang baba. Unya giingon dayon diri sa verses 14 to 20 aton na lang tiwason, and seeing the man who had been healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, what shall we do to this man? For indeed that a notable miracle has been done through them is evident to all who dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But so that it spreads no farther among the people, let us severely threaten them, and that from now on they speak to no man in this name. Kanianang panahon nagawa sa content sa mensahe nga ginamantala sa mga apostoles mga kaigsunan as a proof, as a backup no o sa kabuhi nga testimonya nga ang ilang nga mga mensahe gikan gayud sa pulong sa Ginoo o gikan gayud sa Ginoo, dunay usa ka tawo dinha nga giayon nila o nga kana nga pag-ayo gi-attribute kini isip usa ka milagro gikan sa Ginoo. So nagsabot-sabot ang mga religious leaders kanila unsa man ni nato nga dili naman gid nato unsa na makontrola nga senaryo mga kaigsunan mga nga senaryo no in favor sa ilaha. So ang ilang gihimo, ilang giimbita ang mga apostoles unya giingnan sila no pinagi sa pagpanghadlok nga ayo na mugsulti ha mahitungod niini nga pangalan. So ang nahitabo verses 18 to 20, so they called them and commanded them not to speak at all nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said to them, whether it is right in the sight of God to listen to you more than to God, you judge. For we cannot but speak the things which we have seen and heard. So mao ni actually ang ato memory text karon nga simana mga kaigsunan kining nasa verse 20. So mao kini ang tubag nga gipakita ni Peter ug ni John kaniadto. Ebidensya kini sa usa ka kinabuhi nga nabago at tubangan sa Ginoo. Mao man gani nga ingon niya dinhi, kung dili kami musulti kay dili namo pwede nga dili isulti ang mga butang nga among nakita ug among nadungog. Hinaot nga kanapod nga klase sa passion mao atong ipakita mga kaigsunan tungod kay ang pag-apil sa buhat, ang pag-apil sa ministeryo usa kini kadako nga indication nga kita na transform dinha atubangan sa Ginoo. Ang usa ka individual nga na transform dili niya pwede nga taguon ang maulang nga mensahe alang sa iyang kaulingon. Mao man gani nga sa pagtapos ang statement ni Ellen White Terino sa Steps to Christ page 78 ingon pa niya dinhi, no sooner does one come to Christ than there is born in his heart a desire to make known to others what a precious friend he has found in Jesus. The saving and sanctifying truth cannot be shut up in his heart. Mao gyapon ni ang iyang budi pasabot mga kaigsuonan. Sa diha nga usa ka individual muduol dinha kang Hesus diha sa iyang kasing-kasing duna gayoy handom, dunay desire nga mapahibalo usab sa uban ang hamili nga mga mensahe nga iya nadawat gikan sa Ginoo. O nga hinaot nga Ginoo magapanalangin nato samtang ginatugutan nato nga iyang grasya kanunay magatransform o magabago sa atong kinabuhi. Kini akong buhi pagampo.